Girls, nalagpit ang bag ninyo, no? Sabot ganin nyo ang laki, dili itsuraan. Dili important, di pasakitan. Sama na mo, kamitanan, di pasakitan. Girls, nalaway tambag ninyo, no? Kanang, di lang unta mong bulag. Gagamay lang nga rason, no? Kay sakit po biya kayo. Ito lang itambag sa inyo, ano? Punta ba? Ako advice na sa inyo, ha? Sabara mo mga boy, dili nyo masakitan, hindi mo manginan ko. Sama na ko, ako'y kaagi. Kanibihan na ako si Wiz. Masakit sa kuha. Kaya ako na ito kuyaro nga hilaw. Kahandang magpaibig. Ihatag tanan. Alang-alang ako. Ang buwan ako, ang lawas ako, ang kalamin ako. Pero tambag yung girls, dili na mumusundog sa ex na ako. Dili magpasakit, dili magpaasa. Handang ibigay ang lahat. Dili ka na magkulang sa purok. Pero sa primero, mga ito ko tambag nyo, girl. Balik ka lang po. Ay, girl. Nanay ko yung advice niya na. Please lang anda. Dili namin niya pasakitan. Dili ra may robot na inyo rang terno na control. Tao mi, kabalo masakitan. Girls, ma-advise lang nyo guys, no? Upa. Anong kailangan pa nyo na dulaan? Na di man may dulaan, ano ba may inyong dulaan? Tao mi, girls, no? Tao mi. Masakitan, inyo ba yung dulaan? Dili, manda may dulaan. Ang ma-advise pa dyan ako nyo, girls, no? Hindi may dulaan. Upa. Girls, akong ma-advise ulit ninyo, girls, no? Basta, girls, dili na ninyo sa bunong buhat nga pasakitan lang yung mga lalaki, girls. Punta, girls, mga balusan mo ba kung sa masakit nga pasakitan min ninyo. Pagkauman ninyo makuha ang tanan sa mga ninyo rin na yung biyaan. Sakit yun ang naon, girls. Pagkauman ninyo makuha ang tanan, girls. Nakuha na ninyo tanan. Pati ako pagka-virginity. Halos tanan, ibuhat na mo para lang sa inyo ang mag-stay mo. Pero wala dyan nyo nabuhat na sa mga. Punta, girls, makamat nga naman, girls. Sakit dahil masakitan ang mga lalaki. Hindi na mo kaya, girls. Sige ikaw, girls, kung nakakaris akong tungod, girls, kung ikaw nga kaya, girls. Kaya bahok kayo nagbaba, girls.